ako niya kung sa resulta sa talong nga mapruningan. Din ko tan-aon nga dili pud siya ingon nga sugaw kang ilalom nga di kayo ka penetrate ang mga mananap. Kung kinanginaning maharag kay may sa kapugong kay di mga takahabok kay may plastic malt. Kinahanglan po ni sa inyong kaingan para nga dili siya mo pilit sa yuta ang kuan ang bunga kay bugatan maging sa labi nagbudag ko na ang bunga kinahanglan gyud siyang hiktan nga kini atong gihikot may atlas tuan ang ani may pang gardening gyud nga panghikot di po ni siya dali maputol kay ligon ni siya hindi basta-basta maputol sa na mainitan maglanan ano iyang kuan may plastic malt kita na ko siya kung siya ang dagan sa bunga nga wala na siya kay dahon sa lalom daw limpyo siya ikaduha dali ra pud siya maigo sa spray ang manap nga mo sa lipod kay wa may dahon sa ilalom nga nagpilit sa yuta nga kining inani nga mag-aksyon harag niya gani siyang apason nga mahiktan siya kay di na siya mahiktan madaot pud ang bunga ani imbis nga straight mabahog na siya mahog na siya class B bisag sa tumoy yung mahiktan nga importante nga di siya maharag sa mapilit sa yuta nga muning kalami kung truningan ang talong na kini pong plastic mulch nindot gyapon ni siya kay di na kay siya ingon nga ako mo hinloon kay wa man kay sagbot motorok ibot rumos tunga kaduha pod reflector ni siya sa init di kay makapenetrate ang init sa talong plus di pod ka pundok ang mana panigdugay kay sulaw man inikinit sa adlaw tanawa guys ang mga kinuhaan o mga dahon nindot kay tan-awon limpyo ang ilalom basta mahana nagharag ang talong labi nagdaghan nagbunga inyong iniha anamon og hikot nga man gidobol akong plastic mulch para ligon pud siya kay ang talong magka dugay magkadaghan jud ang bunga magkabugat kini may maputol lang kini siya pagdugay inyo na pug ilisan kay kailangan may pag-ilisan kung maputol na gid siya kay di pud mapwede pasagdaan kay ang talong masapang naman sa yuta mabawog na ang talong inyo gani siya ang anamog hikot mo nga ang magarden di gid lalim inhanglang gyud 110% ta ka permente si mong garden kay di magsilbig sa isa ka semana mo ari ka kaisa sa garden di magsilbi kung mag-garden gali mo focus jud inyong hunahuna sa garden di gid pwede nga kung mahimo kung 100% mo sa garden biyaan ang uban yung mga trabaho da kung sa pang trabaho ang sugal-sugal inom biyaan nyo na nga mga bisyong may hinungdan ug ari na mo sa garden mag-focus kay inyong apilan pa ni hubog imbis inyong ikatrabaho sa garden di na mo katrabaho labi nagmahubog ikaw matapoy na kay mo kasi ani kalit og ulan ka sa buntag sayo ug di nyo ni babangon ug pa ni mabangon nyo nako na kini siya stress ang lawas kay ang gamot ani na aksyon na magkapiko jud nahalang gini siya babangon dahil ninyo nga upay pagkatumba importante sa garden pag mukalit ang ulan inha yung suruyon kay naman may inani ang sitwasyon maharag labi lang naka plastic mulch kay di man ta makahabok kung nanay plastic mulch kay kuan man nagbangag ra matag igo kitam nang punuan o dira guys daghang salamat.